O, kung mutuo ta, kinahanglan mahibalo ta. Dili man ka pwedeng mutuo nga wa ka kabalo. To believe, we have to know. Aron nga kita makatuo, kinahanglan makahibalo ta. Ha? Ang mga pulong sa Dios nagahatag og pagtuo aron kita mahibalo. Sa dihang iwali ang pulong sa Dios, maminaw ta, mabutangan tag pagtuo tungod kay makahibalo man ta. Unsahon nimo pagkahibalo? Ang pagkahibalo pinaagi sa imong pagsabot. It is the Maker's instruction manual that shows us the way to get to the best out of our lives. We should therefore pore over it, study it, meditate upon the Word of God, fill our hearts and minds with the Word of God, and then let the Word of God accomplish in our lives the purposes of God. Pasagdan nato nga ang pulong sa Dios muhimo sa tanang katuyuan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Unsaon nato pagkahibalo ang mga pulong sa Dios? Ang paagi lang may bawaan nato ang pulong sa Dios kung kini atong pagatun-an, atong ablihon,